Kagubot na gyud karon sa kalibutan, murag di na masabtan. Mga krimen karon kay grabe nagkadaghan, nadamay pa ang sibilyan. Ang kriminal kay dili lang mga idaran, apil ng kabataan. Mga estudyante ug minor pa ang uban, nagsalig nga dili madakpan. Asa na ang sulti ni Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero mga batanon pang kriminal, lisod na gyud nga maasahan. May estudyanteng namosil sa eskwelahan, may patay daghang nasamdan. O kay minor de edad pang mga kanahan, dili pwedeng kasuhan. Ipangutana kung unsay hinungdan, nganong iyahamang napusilan. Ang iyahang nga gipalusot, gibuli daw iyang alot. Magkapait ning upang mga kabataan, musukol sa ginikanan. Ug kung disiplinahon unya madapatan, ginikanan kay kasuhan. Asa na ang sulti ni Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero mga batanon pang kriminal, lisod na nga maasahan. Ang tambag para sa mga kabatanunan, mutahod sa ginikanan. Dili musulod sa grupos mga kabuang, mga bisyo kay likayan. Buhata ang pagbinuotan, mga kabataan.